tirada mga kulogante samtang nagadugay ba nagkadako man jud ang akong gasto aning akong Fortuner ba, pero okay ra kay nagamit man sad nako maayo ni akong sakyanan. Bisan pag milyon akong magasto sa usa ka sakyanan o trike, ang pangutana na ba ka tay milyon ani. Murag isa ra man kalibo ning sulod sa akong pitaka, pero may na lang kay naisa kalibo. Bitaw ang importante na ako'y magamit especially sa pagsimba matag Huwebes ug Domingo. Bahalag dako kog magasto sa akong Fortuner, dako man sad kaayo og tabang ning akong service ako Sukad nga nakasakyanan ko, dili nako gamukmok lang sa among balay, wa nako gahigda-igda lang sa katre. In short, nabawasan akong anxiety unsa kuno. Bitaw bisan pag makaingon ta nga sa atong kaugalingon nga kaya ra nato kay naaman tay Dios og strong independent pero moabot jud ang takna nga sa atong sitwasyon nga murag ma-breakdown ra kag kalit kay wa man tay ginabuhat. Magsige rag mukmok or higda-higda, way laing ginabuhat kundi hinuktok or cellphone ra. Maong mas maayo jud nga naatay kabisihan sa atong matag adlaw o dili ka sa matag higayon nga ma-feel nato nga lonely ta. Kay lisod kalabanon ang imong kaugalingon basin magistoryahanay na lang mukalit sa imong anino. Nako. Mao kung adunay higayon nga makalaag ta og naay kabutangan o laing diversion sa atong panghuna-una o buhaton nato, kay ang pagbuhat sa usa lamang ka bulhaton sa matag adlaw o doing same things every day sa English pa mao'y makahatag kanatog dakong stress sa panghuna-una, labaw pa sa stress nga mahatag sa mismong trabaho o bulhaton mismo, di ba? Correct guro ko no. Mao ganing ang kadaghanan ga-unwind jud sa ilang trabaho, ga-vacation o galaro-laroy bisag asa para ma-divert nila ilang hunahuna gikan sa ilang emotional stressful nga trabaho, di ba? Maong ako bahala gasto, maglaag-laag og magpaayo sa service strike. Importante na ako'y ka-unwindan sa panahon nga kapoy ug hunahunag mga imposible. Dako jud kayong tabang nga na ako'y trike. Susama na lang sa ako ang ginaingon ganina nga magamit nako sa simba ug magamit pud nako sa paglaag-laag. Usa pa makatabang pod ni sa akong mga tirada, mga diskarte aron makakwarta og aduna ko'y magamit panggasto sa akong gusto, sa akong paglaag-laag og mga magamit sa akong panginahanglan. Labaw na sa tanan magamit sa pag-alagad. Di ba? Dili man ingon nga dili ta mapakaon sa atong pamilya o igsoon. Maong maningkamot ta kay naaman tay panginahanglan o gusto nga dili nila mahatag sa tua, kay lahi baya pud tag kinabuhi, lahi pud ta og gusto. Maong bisag bakol diskarte gyapon. Bitaw murag daghan naman kaayo tag gipanulti ani. Ang purpose ra man unta ani nga video nga ipakita nako ang akong gipadungag nga sad sa akong wheelchair trike. Nagpataod ra man unta kog frame para sa akong windshield, kay lisod kaayo mo biyahe nga silupin ray gamit sa tubangan kung panahon nga mag-ulan, dili makita ang dalan kay molabo man tungod sa tubig. Buntag o hapon nga ang adlaw naa sa ubos, lisod pod kaayo mag-drive kay perting silawa tungod mo reflect ang silaw sa adlaw didto sa silupin. Parehas ra pod inig kagabi ang siga sa suga sa kasugat silaw pod, ug ang kangitngit ug katugnaw sa gabion magpahinumdom kanato nga single pata. Bitaw di jud maklaro ang dalan inig gabi, labaw na naay kasugat or
umaong pabutangan nako ni og windshield kay aron maiwasan ang disgrasya. Ang problema ani kay wa pa may budget sa ang salamin. Frame lang sa sunod na ang salamin, nanginahanglan panig sponsor. Sige mga kol og ante. Sa sunod na pod. Babush.